Hmm? Aki-aki kaig pintal, murag dili init. Kaya ba? Init naman ron kayo. It's already 9 o'clock. Tikas. Pitala naman niya mong kuan. Second hand nga pambot kay pertinag yung nakuha naman yung pintal ani na kuspaw. So haada pet human-human ni mo ning haari nga side. Yung sa ubos. Wala man kabi. Oh, wala man. Ah, sige, larga. Larga? Oh, mo larga man ta. Oh, saksibo? Pintal no. Malapit kita ani og duro tag pintal in ta isa tanan. Ini karongon og pintal kay aron cara. Iwa bina kay mayabo bina. Kas kasi ko magpintal ah. Ano magpintal? Kas yun. Ya kana subdublahan umugahin ang ubos. Kana ubos unaha kay pagtuyo ka na ulok mo na tanan. Sabot ka? Tamang taaning ko ana, ha. Ay, pintal. Pintal taaning ting inita na. Pwede ba lagi ni gabi ipintana? Hindi taani ma. Initan. Ano magitaan ni mura magitaan ni gisilutan? Gabi pa nato ni gipintalan. Dali kanyang ulan. Ulan gini ron. Wisi-wisi mag-ahay ka gage. Nulasik mo naman. Magkabalo mo. Iduk-duk ba din na? Yan anak kay mo. Saga naman. Ito sulod na din anak ni mo. Dili patulo sa anak-anak. Then ikuan. Parang ka bala. Yan na ba anak? Di po na siya. Tuyok. Karoon di mo tulo. Sabi nagipintal ni ang una na nga mura magdi kay puti. Puti na. Napakus pa na na. Di man day siya kalas. Murot-hurot gada yun eh. Ano yung mga plastic ano? Teka, ako mong pinagwanta ni pagkaig bulat. Pwede mo po ka o magpalayo. Hato ka oh. Maduor. Good na. Hala siya. Hindi na maduon. Tanawa og mo masin po na to. Ibalik dibutan. Kini pambot. Ayomon gilamang ne. Pintalan. Kalau mabag-o. Isang karaan. Bag-o lang taon. Napinda. Mabag. Dili lagi pag anak ni mo ana may tuyok. Ito yung bukat. Lahig aura ba? Lahig side. Ano mura po really? Ibtan ko na. Michael na ka. Wala pa. Ligo nga to. Ha? Pwede mo gigamit ha? Lagyan na mo tulong titi. Ha? Ka.
kumain ito ha. Mahara di mo nga kay. Sa ka. Sus arang-arang na intaw ni among pambot kay bisan og karaan bisan murag nagmulan bag-o lang tao na anang gipintalan. Taro nga biag pagpintal. Kanang tsada gyud kaay nga pagkapintal. Apa man lagi murag ako ano itom. Hmm? Ano ya api na? Ano, wala po. Ano? Kapay pa. Lula bilaman mo mamaya. Kaya trabita kaya kurang pa ko ano sige. Duwa kasi man yung mga basahan eh. Hulog yun na din. Digal-dala ko na din. So dahil magkalim na itong bata sa tukong. Sa dong. Sa dong, hato ka dapit mo. Kandong, dong. Hindi ka na biday sa siruma dong ha? Pag human anig suble dek, pikas na pod. Tiukan mo na eh. Hindi man yung idudit sa unag ko. Ano? Kanang kon ana, katig. Hindi sa... Malayo sa dong kay doon na kay dong. So yan guys, naman-human po na magpintal ning kalawasan aning among pambot guys. So haanis naman ni Kuto Buron guys sa akong pagpintal. So sunod pintal na ko puhon siguro kaninang katig puhon.